So karon atong challenge mao ni siya ang sampak-sampak challenge. Pagsampak sa tako ni sa billiard, ma'am. Dili, sampak-sampak challenge. So mao na ang inyong sipitan. Oh, nya dayon ang inyong kontra mosipit pud atong galon. So mao na anan niyo ipasod ang kanang Tumoy sa. tumoy. Sa pisot. Sod sana po kakiyod. Dapat og kinsa toy pinakadaghan og masod, mo'y automatic premyohan ako og 75,000 pesos. So dara ang premyo. Yeah. Ato na, ma'am. Okay, una tatay pisot. Ako isipit, ma'am. Ikay sipit alim mo koy. Dapat ha, walay tion-tion ha, ditso ra jud. Nya nara mo'y limit na po kakiyod. Na po day kasakyod, yeah. Wala, ana. Wala. Ditso ra way tion. Dili, kon ra siya. Ako man ito na. Usa. Mati, sura ko na tingin. Duha. Bangag mas bulubot ko ano, ma'am. Di man na nila makuhan kay di man ni pwede tion. Bawal man ipadol daan, ma'am. Bawal ition. Panyod. Dapat adjuston nyo na niyo daan. Nga mapasod ninyo diha sa galon. Ano nyaw ko mang puti. Nyamagay. Tolo. Dolo kay kita kay to. Tolo. Ang lubot ko ni gusto ma'am kahoy ma'am oy. Agay. Opat. Opat. Ay si datar. Tinukol mo kitang bangat. No. Ala yang nam medyo kaya ako nang tuhod mayo. Yang nam kay na. Bisa man ka pisot man ka. Agay. 5. Tunod ang lapo mo sa mga itlog, ma'am. Kailan na? 5. Mapadyo nasod. Enam. Ayaw. Distansya. Pito. Sura ganito na gan. Hindi sa galim ni pasudlon eh. Pito na. Tadi ni. 8. Siyam. Tumena ko sana kita. Napo. Isura. Okay, next. Ang musipit si Totong Tugsok. Isura gan. Alam mo ko na pod. Iwi miglubot. Iya ba na? Ana kay perma. Wala ka mo po kay nagtiil. Usa. Tangan sigaw. Ayo ge, ko bawal man ulit. Ikiyod man. Ikiyod man. Ana man mo. Bawal. Ana man mo ana ya. Ana. Ay pala dito. Taas ako. Laway tare pa do dire ko an. Ika na ya. Usa ka. Ika kiyod ka kuan. Tisasidaan koy. Agay. Duha. Dili suray. Kini makita ang bangag sa pakit. Ayaw ko na ba yun kay. Tolo. Tolo na, tolo. Ari oy. Imo dire. Na, tolo. Kay para masintro ka. Kuan. Sinukong puning utina sa unggoy.
Pila na to, tulo. Upat. Kuya tuwa to. 5. Wala. Pila na. 5. Eh, doon pre. Ay, ana. Na, bro. Para mo. Tapos ko ba. 6. Tiyawan mo sa tayo. Di man tiyo di mo, itiyo man nimo. Dai, lapos mo. 7. 7. Kita man suro na ron, ma'am. 7. Wala ba? Hindi mo kamo tiyo to. 8. Sura. Siyam. Wala makita. Usa, ma'am. Okay, usa. Siyam na ha, siyam. Uli mo koy. Napo. Oh, napo. Usa ang sulod. Ge. Ernesto na po ipsipit. Gusto daw. Ana ra ko. Ge. Ako ginang kon. Ako ginang gi. Ge. Usa. Lawayan. Lawayan man. Lagi. Duha. Abot mo po kay kilo. Ayo sa kanay mo kare ito na. Lupit. Dol gamay. Tulo. Ibaro. Sama na mo. Banto mo ko. Ula! Opat. Opat na, opat. 6-0 okay na. Sige yun. Opat na. Wa madala sa mo bayot. Madala ang lubot pero ang naong ligid lang. Ligot ang lubot pero ang naong grabe pagkagubaa. 5. Pasampat ko eh. 6. 7. Isot. 8. Alis sa kitang nun. Siyam. Napo. Okay, Tatay Pisot. Ang musipit. Ernesto. Lagi ko manapay na sa mga kumay ko mo kono. Yeah. Oh, sambil. Binabob na lubuto. Usa. Sus ko ni ko na. Dali Ernesto. Ang lawayan ha. Kana. Ano Ernesto? Bala batik nang toy. Igo lagi na. Duha. Wala man yung katog. Ino nagkahaban. Kayo niya taas. Hamsay mo kagodi ko kabot. Dolo. Oh, talo na. Dapat malabuan nimo si alimo ko Ernesto maka sod kag duha. Dali Ernesto. Anya ra oy. Nagpakuan pa ko diri. Han ko si. 4. Pila na ma'am? 4. 5. Nabunog naman ako. Kung giti. Gawa natin. Oh. 4 na. O 5. Ay. Saan sa mga Ernesto ay mga ilit naman ay may ko. Ay. 6.
Uy. 7. Wa pa ka. Pito. 7 na ha. Kaya nga ha. 7. Para di maikog ni ron eh. 8. 8. Kaya na resto. Kita mo tino ko pa ni kamo diri mo hiwi mo na yung kikon. Oh. Oh. That's one. Oh. Ay, ikaw mo ganito na. Oh, usa. Ge. Siyam. Dapat makapasod kag usa. Ako pa sige. Duldo na lang ni. Uy, ang ayaw na tulangi pa dong. Ayaw ka sa ni. Wow! Ah, napasod. Daog Ernesto. 75. Dala Ernesto. Ay, magkumyo. Oh, 75. Ay, wala.